Hugot nga ipatuman sa Danau City LGU ang pagdili sa construction sa mga balay sa no-build zone. Human sa halapad nga pagbaha epekto sa bagyong Tino. Samtang teknolohiya gigamit nila sa pagmonitor sa level sa tubig sa kasapaan. Ang detalye ni Nico Sereno. Nagtolda-tolda og nagtrapal na lang kini mga residente sa Barangay Suba, Danau City, pipila ka semana human miigo ang bagyong Tino. Lakip sila sa nga wash out ang balay, dihang mi overflow ang suba. Dihang nagpaingon si bagyong Verbena sa miaging adlaw, misiguro sila nga makabakwit daan. Pero katuragod nga tayo, mula dyan may gisalbar nga gamit kay karon kato palagi na itabo. Sa sigig bagyo-bagyo, balik na mo, naaraman among balay, naara among gamit. Di wala rasad mi. Kato kay pagbalik na mo, wala na dyan tanan asasinina. Oy. Tapos lawas na yun mi. Panghinaot nila, matabangan ug mahatagan labi na housing materials. Gikan sa Taytayan, makita ang damage sa kalsada nga access unta padung sa unahang barangay, apan karon mga motor na lang ang muagi. Matud sa syudad, muabot sa 800 ka mga balay ang totally damaged kang Tino, kapin 8,000 ang partially damaged. Gisabit na sa LGU ang listahan ngadto sa DSWD para sa assistance. Ang syudad muhatag sabog housing materials sa mga totally damaged ang balay. Pero di na may mosugot nga ihatag ang building materials ug naa sa no-build zone ug naa sila kabalhinan. Kinanglan na agad sila ipakita nga doon na sila iyuta nga kabalhinan. Pero as no-build zone, usa na mo ihatag ang katong building materials. Ang Danau City dunay flood early warning system nga nainstular sa ilang major rivers nga gipundohan sa laing nasod. Daling ma-monitor nila ang level sa tubig sama sa paglabay ni bagyong Verbena. Alas 4 sa kadlaw, so almost siya nag-alert level. So wala pa din siya kaawas. Alarm at critical. Critical sa alarm pa lang daan pa evacuate na tada. Apan alang sa ubang residente nga among napangutana, leksyon nila sa bagyong Tino, bakwit na lang yudaan para makasiguro. Once nga makakuan mig bagyo nga na mo announce diri namo, bakwit na lang gyud siguro. Okay. Tungod ato nga bagyong Tino, grabe yung epekto diri sa pita gid. Wa gyud nahibilin diri sa mga gamit. Uban ni Marlon Melgazo og Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.